Bay, mga ahoy ta. Kahoy ba yung hapon na? Kauglanan lagi ba? Dali ka. Pero kahoy. Kahit sa ni. Ano ba rin ba no? Sugod naman no? Pero, kana pinano? Mani kahoy ba? Wala na, basta masong nun. Musiga. Basta, daghan na kayo. Tara. Bay, ta kayo. Kauglanan na. Basta dito ang balay bay. Tara, sa na ng balay. Sa day ka. Nakatod sa tong balay ba? Ay. Anyot, pokok, bulan, karot, non, pokok, bulan. Karon, ako'y manimalos. Kay katong akong gianda nga pagkaon. Ingon pa sila, customer. It's always right, baby. Gikaon nila, pero dili the work it. Mao karon, ako'y manimalos sila. Oy, hapon naman di ay. Mga anlok na pud ko. Haling ta, hapon na. Gutom ang ko ba? Puspuro ka bay. Akay puspuro no. No, logi puspuro ikaw bay. Puro bay. Wala po ko bay. Akay puspuro bay. Nawa kay kwarta bay. Una ako'y kwarta diri bay. Di magpalit ko bay. Kasi ito gasol bay. Sa man ang gasol bay, asa man na isaksak. Oh, gusto na ini. Abi ko lang kita. Ngani, abig pur. Sige bay. Sige, pagdali ha. Oh, Sige. gabi naman di ay. Lingob man kanyang lugaran eh. Adlok man. Katag ka hoy, panggipinsa lang. Sa kawa ni makatay tindahan no. Saka. Mao ba? Nak balibo. Unsa man ka? Sure na gyud nya wakwak ka? Wakwak lagi. Nakay pruwi ba nga wakwak ka? Oh, wakwak ko. Nga naman, kukuronte ka. Baga pa man niya akong chinilas. Aw, mao ba? Tinaw pa man kanay mong mata. Oy, tinaw. Klaro mo guys nga wa kasi feeling sa imo ha. Ouch, babe. Ngito sa mong kilid na kay makitang wapo nila. Aw, guwapo. Aw, nawayong ko. Bay! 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 Sama ka bay. Ano ka bay? Gihangak man ka. Bay! Bitaw bay, naikuan dito bay, aswang ba? Sorry. Nga dito bay? Suwang gyapon, nabi na suwang aron. Describe daw nang bay. Ang nang bay. Kimurag ang mata. Kay dako-dako gamay. Unya itom. Murag ka ng uling kaya itom. Nya ang buhok pa ana. Aswang to bay? Yawa ba na kung sa day na? Kita ang aswang ba? Kita di ka bay. Ako apo yung kita. Ano sa bay kita ka? Tama to bay. Sure ginawa, doon na to. Look. Yadlo ko bay? Ikaw ba? Sa to bay. Gitsunan. Gigutom na kayo ba? Kamu gutom kayo, ang nakapalit ka. Tara. Wala, di balik ko bay, kinidagan ko. Tara, Tara bay, tara. Tara. Dito bay. Ang tanong ko sa kukrasan kay ni gabi na nang bulitong kahon. Wala ni baktas ko. Nya baktas tagoy-tagoy. Ya baktas man yun. Diri pag abot na ako diri bay. Kani magulong. Anong Tingog na wakwak. Asa man po? Basta diri to, nya pag glass na ako kita. Diri, nag-istoryahan mi sa wakwak. Nya diri to siya bay kaganina. Wala man lagi. Basta na bay. Ganina man bay. Kung pangitaon na to siya karon bay. Kanadlok ato, isa ra siya, tuluta. Sige, tara. Isa siya, tuluta. Tara, para Di. ma. Utuog yun ni ana imong giingon nga wakwak eh. Pag ito kita wakwak ba? Gutom ba ba ako? Gutom na kayo. Unsa to? Wakwak ko. Wak. Wak. Unsa to bay? Dung ka to bay? Una ka ko bay. Mo na ba siya bay? Padayon to bay. Padayon bay. Una bay. Bay. Doko kay kamera. Di kamera bay. Balik bay. Wakwak ko. Muna wakwak ka bay. Mo na bay? Oh, Nya ko sa tuwi mo ron. managan ta. Dalat sa.
Sali bay. Wak-wak dong. Libur Finance.